Naba ka dra mga kontra karon no. Dagko ra ba kini kung madamang. Uy. Ikan pa Cebu. Tanaw sa kudraro kay grabe aptik ng madamang. Tukol sila ni. Kaya po sa pabunglog damang ay nga. Dire man tato lang abutanan. Uy, paingon no. Mo naguro ni. Bay, nakay damang dra bay. Diba ta? Koy damang diri bay pero Spider-Man man eh. Tukol ka ni. Sa Spider-Man. Spider-Man. Spider guro eh walay man. So sa nandamang mo tao. Ino mo sukol na guro eh. Spider sukol ko. Spider bitaw ba day? Wala bitaw man. Balom man ko nga mo react ka. Ah, paglaro jud. Hindi jud ko musukol na imong damag na man. Kaya mo ng Spider-Man. Ah, napay damang dra. Sukulan ko na. Bila. Sa may katikaran na nilang duwa diri ano? Ay tama na eh. Kita nila ko sila dahil. Dalag balde ganina ng duwa. Hambuan nagsiktiktang dito sa mga silingan ba? Bahinay na siguro ni. Tuong ko ni be. Asam po na naman nakitaan mong damang bay? Kabulo ka bay, kinakong tanang damang bay sa durian na ko na nakitaan bay. Pati ko sa sakag durian lagi bay. Sa may kabisiyan yung duwa diri. Nagbahin na mo? Nanapog ka rin bumula ka. Di jud ka na matagad kay ikaw nagdigos kami namatanaw. Silangaw. Kasi kami baho, gilangaw. Kataron sa kung papangutana sa inyo nga nagbahi na ba mo? Inyanaon ko niyo pagtubag. Sa man na siya bay bungol. Diyon kay ginap ng istorya nabot nagbaho ang gilangaw. Ay na lagi na tubay kay maabtan pa kag tuoy ka na. Dako rong bungol na. Hilom di ay. Si kamu rin dagkog tungol. Kung gatek kang kaon, dako lang kong mong tungol, basi kamu dagkog tungol. Ya, pagalayuan ba mong labdan. Bungol abot nagtungol. Atay yung ka. Bugno ra man tamig damang diri nya. Samo po yun ka. Ng bungol. Nakaw tayo, magbugno ka. Ayasan, matawa na. Wala ka mo ito. Kamu may way klaro. Nyo pa dito pa kapila nung padumog ko ninyo damang. Wow. Uy lang, nagunsa ka diha. May kalaban mo diha. Ay, wala ko kaway diri. Ali sa gutiri? Oh, sige, lata ko diha, mato ko diha. Kanawara, kaya sa dyan ito na, oy. Kami magatubang, bungol-bungol. Kaya ang asawa mo tawag. Tadungog banday. Gani. So, what's up guys? So, nagbabalik Binsoy TV. So, karon guys no. Salamat kayo sa paghuman sa video karon nga mo ang ihimo karon unta mahatag dayo lingaw sa inyo ha. Guys, so karon shout out ta sa atong tagsatag sa kakauban. Nado sila i-shout out. Sige, shout out. So, mga tanan, may ngapon sa tanan. Salamat kayo sa nagtanaw. Ayaw mo kasawag tanaw sa mong video. Shoutout tayo ko. Shoutout ko sa kong asawa. Ay lang, di lang ka sa balay. Ay, sigop-sigopi diya. Paglungag na yung kulit. Shoutout ko sa mama. Sa Davao, ma. Ingat diya. Love you. Shoutout ko nila mami no, ni papa. So may gagaw shoutout. Og shoutout po ko kay ID no. Sana malagay po kuan dala mo pamait guys. Tatot kong paan, mamag papa niya. Sa kwan, sa pamilya na sa kwan. Lagi kay may gagaw. Og kakim na Rico. Og kakim na Rico. Pamamang papang. Shoutout po ka Mariana Chloe. Shoutout ko na mamag papa og sa pang magulang ang nakana og amping. Shoutout kong Kim na rin ko. Shoutout po sa akong family. So karon guys, sumana sila shoutout to. So shoutout to. Shoutout to ang mga wala kapil no sa mga members sa Binsoy TV. Si ato editor si GR Bondihar, tawa sa ka-apel si Jan Dave Kalentura, Adep pa kuan ka diya, paayo na. Si Jan Mike na busy sa iyang damang o si CJ si Gubay. Kumana si Unyok. So amping mo always no. So wala mi ang ginabuhi og gulay karne, dapat naatay karne. Nga. Dator, tira dator. Kuane mga kuane nitor, mga iyahaning mga alipuris. Alipuris ni nitor.
mga sigbin ni Tor. So karon no, salamat kayo. Shout out ko sa akong asawa diya sa ila kuan sa Bunbun Store sa anak ni Kagawad Buyaks. Shout out ko diya sa mga kuan no, sa kining trabahante ni Buyaks kauban sa akong asawa nga sige na sila diya og tan-aw sa mong video. Salamat kayo sa inyong hadatanan sa walay sawang pagsuporta sa pagtan-aw namo. O palihog ko subscribe sa muang YouTube channel, sa FB page na mo sa YouTube. Salamat kayo sa mga naagyanan ni nga video. Salamat kay ninyo o amping mo always o sa sunod Domingo na pod. Bye bye.